ng balaya? Puri ko lang, ali akong bayan. Kanina raman tagilinom. Ang limno nagkatamis. Ano ay apit na raman ang road pre. Kaya una kang limno, maugin na kaingon ko nga. Kadampan ginagawa sa kanang sakit sa kong ginabuhi. Kaya itong ayab daw na, atay itong limno. Pre, kalami manuming magkadugay. Pre, pre, imawasan. Yung mga imawasan tagay. Yung tagay, pre. Basta ka mong kauban, pre. Okay mo ko ni pre. Lagi, abi ninyo. Abi ninyo ako ang istorya kung gagi sa una. Itong bayana, tagalagyo, magido siya. Tix-tix sa mga ito una. Maot man ang lagyo badi kay kuan. Badi nasa dito magmangita siya glain. Nindot na nadyo diri kay kuan. Oo. Imong pasabot pre nga dapat dool gyud ang imong uyab. No? Mao ditong wa siya na kontento sa kuha. Matay lami mo ta ko. Lami mo ta ko pre. Saan kasi nga lami pre? Ha? Lami lamba ba? Ay, Yati na. A few moments later. pre. Tay atong ilimno no, urot naman ni wa naman tay kwarta kapalit ani pre nya asa man ta mangitag kwarta ani. May pagmamasko ta pre. Ah, Kay Pasko man karon. Husto Saman. pre na ako gitara dito. Na ako gitara dito magamit na to tala. Nasa. Ako pa ni tagay. Imo pa na ay naunsa mo kay. Ako ang nagsige na lang maniga ako nya tay sige ako ana lang ni imnon gadutang. Tala mas ko tala. Kana may nindot ka. Tala. Adapting ko na yung mga tumba taron. Ay nila bro. Yung mga bangga tala ni. Ayo. Oh, isa ba yung mga dong? Mas men. Tulog na ang anak niya Ay tay maayo nga naa ka diri tay. Pinis mo mi ato tay. Mamasko na mi ano tay kay Pasko man karon tay. Sige, pamasko mo. Ani akane manaigon mi dinhi ayami kalimte mga tulang tabong kami ani akane manaigon mi dinhi ayami kalimte timan imo balik mi dinhi ayami kalimte man mo balik din. May Pasko! Adra, Pata. Bay, 100 ba? Di ta ka tuo bay nga ilang balay. Gas na lang pa bus puro kulang ani para maugdaw ni balaya. sa to niyang gingon? Kulang na lang gasolina ug puspuri ni akong balay aron maugdaw. Pagtarong mo ha, kamo pay gitag 100. Mahimantay pa mo. May pagbanglayas mo. Aron di ko na bawion inyong 100. Ingon mi nga gwapa ka te. Aw lagi. Salamat. Oh, pagtarong mo. Sige. Salamat. Tay bay 100 gatag. Madi man kay igog lumnik 120 ang lumnik man mangita tag maayong balay ani kanang nindot nga balay kanang muhatag na atong kinintos tala. 1 hour later. Ha man tani padung bay. Uy. Kani ba yo kay nindot kay balay? Kani. Atong ayun una atong ayun. Ayo. Oh, unsa man ninyo adong? Perti man dagkuan yung tingog nga disturbo mo natulog ko hataw. Ay cool. Naa maday ka diha. Pasko man ron. Mamasko niya mi. Mamasko ra man day mo. Kung makaayo mo dagko kay mog tingog mura nagway ugma. Hala panganta mo dra. Hanton mga bugto ninyong ugat. Sige kol. Sa dyaring takdaan, dapit sa kahilayan, mauray akong nakita, ang tagbalay gawa sa nagon, bulahan ng bulahan, ang tagbalay ang iawitan, awit nga halang doon, ug sa talang Pasko, magmalipayon. Awit nga halang doon, ug sa tanang Pasko magmali pa.
piso. Unsa man na? Magpalit tag pukpok para ituslok sa atong mga mata? Gatinanaway man mo na ang piso nga akong gihatag. Kamo pa'y namasko, tagaan mong piso, di pa mo manawat? Kahilas ko ninyo. Hello, Kap. Di ba bawal man namasko karong panahon na, Kap? Dahil namasko diri, Kap. Suko pag yung tagaag piso. Unya, mura ra bag mga sakto, hubog pag yung Kap. Palihog ra gukog dakop ani, Kap. 3 hours later. Uy, Dong! Lakot sa mo tira, Dong! Uy, Kap. May hapon na nila, Kap. Kamu mo itong namasko, no? Patay, pre. Na si Kapitan. Dagan kul ha. Ihap ko 1, 2, 3. 1, 2, 3. Gina, gina. Reaction. Matay, pre. Iling mo. Ay, ba? Asa man? Reaction. Matay, pre. Ganina raman tagayin na maano, no? Pre? Nagkatamis. Tanduay, nagkatamis ang tanduay. Isa. Daro ko din magkatawa. Ay, ano man? Kalima nga. Action. Piso? Ay, piso? Kung sa may magamit, ana? Ituslok sa mata? Ay, ipalit og puk. Isa. Yung narga, yung narga. 1, 2, 3, action. Lakot sa mo tira, Dong! Ikaw kayo. Nakakita. 1, 2, 3. Action. Uy, Kap! May hapon na, Kap! Patay, pre. Na si Kapitan. Dagan kul. Mag-ihap ko 1, 2, 3 ha. 1, 2, 3. Dagat! Ito, galahi ano magdagan. Usa mo, tanara, magkita. Sa tao, no? Ano kasi namin?